Atraksyon karon sa mga turista sa Naawan, Misamis Oriental ang usa ka fertility statue nga gikaingong milagroso ilabi na sa mga buot mabuntis. Ani ang report. Mapawaw gayud kuno ang mga makakita ni ining higanteng fertility statue nga nahimutang sa kalasangang bahin sa usa ka tourist destination sa Naawan sa Misamis Oriental. Kini ang gituoang milagrosong fertility statue nga adunay gitas-on nga 15 feet. Kasagaran sa mga turista nga moani sa lugar nagikan pa sa nagkadaiyang parte sa Pilipinas. Dala ang pagtuo nga maong statwa makatabang sa ilang pagmabdos. Ang magtiayong ganzan nga gikan pa sa Alubihid, Misamis Oriental, miduaw sa mong estatwa, dala ang pamasin nga madungog ang ilang paninguha nga makadugang og anak. Kita man tanan ang ambisyon kita nga katong magkaanak, mga anak normal lagi na siya. Kasi ang gusto. Bitaw kay gusto mo gud siya good nga kuan. Kanang gusto siya bata ba. So mo to nga nakakita man siya sa vlog di. Mo to nga nianhi pud mi karon. Si Richard Bagares, uban ang iyang mga higala, nalingaw sab og pahulagway sa mong fertility statue. Apan, taliwala niini, aduna sab siya pangamuyo. Ang akong wish diri sa estatwa mo nang naabot ko diri kay harong pod nga ang akong filter magpermintir gyapon bisag 5 na kabukong anak naalaga pon ko makahatag nga filter sa akong asawa. Sumala pa sa tag-iya sa yuta nga si Ruth Gaid nga namugna ang mong atraksyon, pinaagi na sab sa ideya sa iyang anak. Og wala madugay, ubay-ubay sab ang nagabisita sa lugar, dala ang pagtuo sa milagro nga dala niini. Ang sa Japan, tugsiram to sa Japan, paana raman ako. Kanang nailawas ang murag yung tinuod niya. Not kuan dili pa ko kuan nga for fertility murag dili pa gyud ko sold out. Later pag kuan na may nibalik og niingon nga nibalik yun mi ma'am anang inyong milagroso. Gikalipay sab sa Naawan LGU ang pagdagsa sa mga turista sa ilang lugar tungod niini. Murag nagdaghan ang giadto didto. Ilabi na gyud sa mga kababayan nato nga wala mabuntis. Apan sa pangutana kung milagroso bagayod kini, alang sa tag-iya sa estatwa. Napay uban nga wala pero nasa uban nga maingon nga murag positive yun ang ilang kuan ani, ilang pagtuo ani. So ina ko nga depende ra siguro sa imong pagtuo. So ina ko nga dili yung gumiingon nga mabrusyod mo mana depende ra gina sa imong pagdala no. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.